Blessed afternoon sa atong tanan. Mga kaigsuunan ko din ha kang Kristo. So, ani ana sab kita aron sa pag-share sa pulong sa Ginoo. So today is Tuesday. Daliar kaysa nga tanan mga igsuon no. Paspas kaayo ang panahon. Nindot kaayo nga pamalandungon nga kita nga mga anak sa Dios. Grabe ka safety, no? Hayahay kay atong kinabuhi basta mamalandong lang gid sa pulong sa Dios maigsuon. Ato gining pakanon ang atong real man, no? Dili lang kay kining atong soul or atong lawas maigsuon ng atong ipakaon kun dili kini gid ang matuod nga tao mao ang espiritu maigsuon, no? Kay mo ni siya ang makig meet kang Jesus Christ, no? Hallelujah. So sa dili pa maigsoon ako sab nga gitimbaya among pastor dinhi sa The Word of God Spirit and Life, dinhi sa ani Pastor Jory Catarata, na super kahayahay, no? Congratulations dai pastor sa bagong sakyanan. So lipay kay maigsuon ba kay nga naman ang Dios manggod provide siya magud provide sa tanan nga atong kinahanglan. Kung unsa imong desire sa imong kinabuhi maigsuon, no, di lang gid ka magdali, ihatag gid na sa Dios. Unsa atong desire sa atong kinabuhi, ihatag gid na sa Dios maigsuon. So di gid ka magdali-dali. Hallelujah. Na nga in due time, sa perfect timing mga igsoon, no, sa atong buhi nga Dios, iya gid nang ihatag. Amen. So muna nga congratulations dayto og sa kang Pastor Bernie Sinagunya. Hallelujah. So mga brand new na maigsoon, mga bag-o na ilang mga sakyanan karon. No? So lipay pug kay ta kay nganong maigsoon, no, makita nato maigsoon na kung matinud-anon lang gyud ang anak sa Dios, grabe nga blessings no? Super duper ka nag-awas abundant life mga igsuon. So makita nato ato mga leader mga igsuon nga gibless sa Dios, no? Nya muliwat man ta maigsuon. Hallelujah. Munang hayay kay atong kinabuhi. Liwat man kita sa leader, no? Tanawa maigsuon super blessed kay ko nga grabe nanguha na silang mga sakyanan. Muna nga kung magmatinud-anon lang gid ta mga igsuon sa atong buhi nga Dios, super kay ta kahayahay. O ikaw kung di ka magmatinud-anon sa imong kinabuhi di na, mingon lang ka nga okay ra man ko dari, no. Ay gud igsuon kinahanglan gud nga mo buhat gud ta sa pulong sa ipakana gud nang imong espiritu, no, kay kanang imong espiritu mo na siyang maghari gud, no. Mo nang makahatag sa imong kalig-on ba nga di ka matarog ni Satanas, no. Mo na makig-away kay spirit biatong kaway. So mo na padayon kita sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios maigsuon. So bayong hapon usab kang ang host pastor sa The Word of God si Pastor Alfred Brandal Caslam. Kanunay nga nagatudlo kanato adlaw gabi nga wala gyud pagkakatapol mga igsuon og super ka hardworking nga pastor maigsuon, Pastor Alfred Brandal Caslam. Ug maayong hapon usab kang di sa Bohol, no, Pastor Yumo sa Bohol ug kang Pastora Vivian Lizardo sa Maynila. So daghan na kay maigsuon, no, nag-spread na ang mga kaanakan nga super kamadasigon ba nga nangalagad bitaw. Nabantayan ako maigsuon nga kung kita bitaw mangalagad ta sa Ginoo nga nabitaw nagmalahutayon ta sa pagpangalagad ba nga ang atong kadasig dili nato wadon mga igsuon. Grabe kayo nga panalangin no, dili ta mailad ni Satanas maigsuon. Nagagoon lang gyud ta. Padayon lang gyud ta maigsuon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Tungod kay kini atong gibuhat karon maigsuon, no, atong nagbuhat ta sa bulaton sa atong buhi nga Dios maigsuon. Dili ni tiwayon sa Dios, dili sama sa tawo mga igsuon ba nga ang imong hago mga igsuon, grabe na nimong kahago, di lang tiwayon na sa tawo, no, manang tinunglog gyud ang musalig sa tawo, pero sa Dios maigsuon di gyud, no, di gyud mga igsuon. Manang gigon sa Biblia maigsuon nga di gyud katulog ang Dios maigsuon, no, sa iya mga matinud-anon nga mga anak maigsuon nga sama ka nato, amen, no. Muna nga at muna atong tun-an karon maigsuon nga atong pakanon ang atong espirituhanon, no. Ato manggayong lawas maigsuon nga di matuod ni nga atong pagkatawo, no. Ato manggayong ipakaon buntag, pamahaw, paniudto, panihapon, no. Ang uban mangigsuon kay mabalaka man gani kay base unyag ma-ulcer, makuan kun dili ipakaon mga igsuon. So much more sa tinuod nimo nga pagkatao. Dili nimo ipakaon ang iyang kalanan dana mga igsuon ang atong espiritu mao ang pulong sa Dios. Muna nga kung ang imong espiritu maigsuon luya mo na masakiton ka, no, muna nga pildiro ka sa tanan nga battle sa imong kinabuhi. So muna atong pamalandungan pakanon nato perminti maigsoon dili ta magtapol sa pag-share sa pulong sa Dios. Hallelujah. So mag-pray sa ta before ta magsugod mga igsoon, no. Father God, salamat kay Ginoo ning takna karon sa kahaponon. Salamat Lord Jesus, salamat Holy Spirit. Salamat sa panalangin nga nag-awas-awas sa among panudalan, Father God. Salamat ka healthy, wealthy. Salamat usab kayo Ginoo nga kaming tanan Ginoo nga imong mga anak nga nagmatinud-anon din na kanimo, Father God. Salamat Ginoo nga nag-awas-awas no abundant life, nag-overflow ang among mga panalangin. Ug salamat usab kayo, Father God.
ang kaming tanan Ginoo nga nagalihok kami Ginoo diha sa imo nga buluhaton. Father God, salamat nga wa gyud pagkatapol in the name of Jesus Christ. Ug salamat usab kaayo Ginoo nga sa panalangin nga nag-overtake kanamo Ginoo. Ug salamat gamita kami Ginoo sa pagsulti sa kamatuoran sa tibuok kalibutan. Ug salamat usab kaayo Holy Spirit karong hapuna. Salamat nga ang tanan nga mugula sa kumbaba, dear Spirit and dear life. Salamat Ginoo nga ang tanan nga imong mga kaanakan sa tibuok kalibutan Ginoo nga nagmatinud-anon kanimo Ginoo. Salamat Father God nga imong gipa-boom, gi-bless ang ilang negosyo, sa ilang trabaho gi-promote nimo amahan nga nasayod man gyud ka amahan sa tagsa-tagsa na mo nga kasing-kasing amahan mo lang. Salamat kayo, Father God. Salamat, Lord Jesus. Salamat, Holy Spirit. Ug Spirit sa distraction, hinay nga internet, pahawa. Go back to the abyss in Jesus' mighty name. Salamat, Father God. Successful ang pag-share, Ginoo. Salamat sa balang Espiritu Santo nga tanan nga mugula sa kumbaba, dear Spirit and dear life. Kontrola ang akong pagpanulti, Holy Spirit, my Lord. Nga walang dagdag, walang bawas ang akong pagpanulti. In Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. So, mayong hapon no kanatong tanan mga igsuon ko din na kang Kristo. So ang atong topic karon mga igsuon no kuan mga igsuon dinhi sa feeding on the word no nga atong pakanon mga igsuon ang pinaka importante mga igsuon nga tao ba no nga tao sa templo mga igsuon no. Hallelujah. Ani atong lawas mga igsuon manang gingon ang tao mga igsuon Trinity gyapon na espiritu. No, kining espiritu maning matuod nato nga pagkatao maning ang iyang pagkaon ani mga igsuon mao ang pulong sa Dios. No, kinahanglan nga dili lang ka magbasa nga buntag o buntag ra pamahaw ra imong basa mga igsuon man nga ang uban nga ilang gi papasmo-pasmo mga igsuon ba ang kana bitang matuod nga pagkatao bitaw ang espiritu mga igsuon. No, muna nga di sila ganahan mamati sa pulong sa Dios. Muna nga kalapait ang ilang kinabuhi mga igsuon tungod kay ang ilahang espiritu niwang. No, muna nga kung gusto ka nga mutambok maigsoon ang imong espirituhanon maigsoon, no, nga hiyahay kaayo pakanon na nimo maigsoon sa pulong sa Dios. Hallelujah, no? Imong pakanon sa pamahaw, paniudto panhapon, no, imo pa nang ipa-snack mga igsoon. Mabitaw na nga kanunay ta mamalandong sa pulong sa Dios, no? Kay dinhi sa Matthew chapter 4 verse 4, maigsoon nga dinhi mitubag si Jesus. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, no? Ang tao maigsuon nga kinibitaw atong lawas, ang kinibitaw atong templo, kini atong lawas maigsuon gihimo ning templo sa Dios ba, no? Dili lang ni siya mabuhi mga igsuon no sa tinapay lamang, no? Kay naay nagpuyo dani mga igsuon nga kanang matuod nga tao mga igsuon ba muning atong espiritu, no? Kini magong pagkaon mga igsuon kalibutanon mga rice unsa pa na mga igsuon mga pork, isda mga igsuon no kana siya mga igsuon ang imong gipakaon dana imong kalag ang kalag mga igsuon hilig kay naglami ang pagkaon no lami ang pagkaon sa kalag mga igsuon nang gusto mo bitaw nang diha sa Bible mga igsuon nga ingon tong usa ka tao mga igsuon dinhi sa Biblia nga kaon kalag no muna siya kay giandaman ka nagdaghan kaayong pagkaon no muna mga igsuon nga ang kalag mo nang hingatulgon mga igsuon gusto sa kalag mga igsuon nga munang tapulan mo muna nga kung ikaw dili ka himasa sa Biblia, di mo ipakaon ang imong espiritu maigsuon, gahari-hari ang kalag nimo. Kay mo man perminti nimo ipakaon, 'di ba? Mo man perminti nimo imong i-entertain mga igsuon ang imong kalag kung dili nimo ipakaon ang imong espirituhano nga bahin mga igsuon nga ang muna siya ang pinaka-importante mga igsuon. Kay kana siya ang matuod nga tao, muna siya ang the real man, no, the hidden man sa imong kasing-kasing mga igsuon. Muna ang matuod nga pagkatao. Muna siya maigsuon ang makig-istorya, makigminggol sa balang Espiritu Santo. No? Kanang imuha nga espiritu. So, ang iyang kalanunan ana, ang pulong sa Dios. Kaya ang matag pulong, ingon din ni mga igsoon, no? Ingon ang pulong sa Dios mga igsoon, ang kasulatan nag-ingon nga ang tao mabuhi dili sa panlamang kundili sa matag pulong, no? Kining pulong mga igsoon, usab nga isulti sa Dios. No, muning kalanunon sa atong espiritu mga igsuon kining pulong sa Dios. Hallelujah. No? Mo bitaw ni nga kining atong sige bitaw ta mamalandong mga igsuon sa pulong sa Dios. Super kaayo ta ka baskog ang atong panglawas, no? Kay ngano kini ang atong espiritu mga igsuon nga buhi. No? Muni siya makig kuan minggol sa balaang Espiritu Santo mga igsuon. Ang Holy Spirit makig-istorya na sa atong espiritu, dili na siya makig-istorya sa atong kalag. No? Kay tawhanon man na mga igsoon ang kalag. Mo bitaw na nga iparol gyud nato ang atong spirit mga igsoon dili ang atong kalag. Kay kini atong kalag mga igsoon muning makadistract.
muning makapaadto sa tao mga igsuon sa impyerno. Kay ang tuyo sa kalag mga igsuon, no, kalibutanon. No, muna nga, dili na siya makahari mga igsuon ang kalag nimo kung imong ipakaon ang imong espiritu mga igsuon kay muni siya ang murol. Moingon ang kalag nagutom ko, moingon ang imong espiritu mga igsuon, muning panag-away ba sa imong sulod bitaw mga igsuon, no, ang imong kalag ug ang imong espiritu. No, muna moingon ang imong kalag nga pangawat, moingon ang imong espiritu nga dili sayop na. Unya kung ikaw, no, dili nimo pakanon ang imong espiritu mga igsuon sa pulong sa Dios, muna nga madala gyud ka. No, madala ang tao mo ng mga impyerno gyud mga igsuon. Apan kung sige nimo pakanon ang imong espirituhanong bahin mga igsuon ba, ang matuod nga ikaw, super kay ka madaugon mga igsuon. Musimitar man ang imong nga kalag ug ang imong lawas, no? Hallelujah. Muna nga pakanon nato mga igsuon sa pulong sa Dios para nga dili siya mapasmo, no? Dili siya mga igsuon magmasakiton kay kung walay kaon mga igsuon, di ba? Ang imo ganing lawas kung walay kaon mga igsuon ba kung sa tawanon lang. No, ang uban mga igsuon daghan kay nga tiklo kay ngano man, no? Kay ngano man mga igsuon, ang uban mga igsuon nga tiklo kay grabe kaniwang, no? Walay kusog makig-away sa mga kaaway mga igsuon. How much more sa espirituhanon? No, nga ang atong kontra mga igsuon, no? Espiritu. So kinahanglan nga busog pirminti ang atong spirit mga igsuon. Ay mo ni siya mga igsuon makikontras sa mga atong kaaway mga igsuon ba nga nabitong ang atong Holy Spirit mga igsuon, no? Muni siya ang makigminggol, so ang atong spirit mga igsuon muning isog kayo ba, tugod kay tambok kaayo kay pirminti man kamamalandong mga igsuon, no, sa pulong sa Dios. Hallelujah. No, munang atong pakanon atong mga igsuon nga taghaan og panahon, no, ayo og ipatapol kay ang kalag magud mga igsuon labi na sa labi tong kadlawon tungang gabi nga gusto siya matulog ba, no, nga ayaw na pagbasa sa Biblia, no, katulog da diya kay lami kay katulog, pero ang imong espiritu mga igsuon, no, nga gutom ba sa pulong sa Dios, no, gusto gid nga magbasa ka sa pulong sa Dios, no, kay ingon ang pulong sa Dios nga ana bitang magkuan ka kanang magtukaw ka, no, pero ang kining atong kalag mga igsuon hingatulgon kay na. Hallelujah, no, hingatulgon unya kung anon bitaw ni Satanas, no, atakihon day ni Satanas, mag-agoy-agoy dayon na mga igsuon. Hallelujah, no, mag-agoy-agoy mo bitaw na nga kung imong paundayanan ka ng imong kalag mga igsuon, no, ay impierno gyud ka muna nga kinahanglan ato gyung ipakaon ang atong espiritu nga bahin mga igsuon para busog, para musukol og labaw gyud ang atong espiritu kaysa atong kalag mga igsuon. Pag moyo ang espiritu nimo nga imong kalag mga igsuon ba nga mga magkuan ka, mangawat ka, imong espiritu ay sayop na, no, kay nagkaingon ang pulong sa Dios mo nang grabe ka isug kayo ka mga igsuon. Ano bitong sige kag pamalandong, sige kag paminaw sa pulong sa Dios, no, sige kag hugoy-hugoy mga igsuon sa mga nagbalaan mga igsuon, di ba grabe kay busog kay mong espiritu na mga igsuon, sige kag panigab, no, mo nga ga-share ka sa pulong sa Dios mga igsuon, sige kag panigab bisag by faith imong gikaon mga igsuon ba, no, tungod kay busog kay ang imong espiritu mga igsuon, no, mo nga grabe ka baskog kay mong lawas, no, ang uban kay mga igsuon bisag fasting sila 40 days 40 days 40 nights mga igsuon, grabe ka abtik, no, tungod kay ang imong espiritu mo man imong gifeed mga igsuon, muna mo manggod na siyang makigminggol sa atong sa balang Espiritu Santo mga igsuon. Hallelujah. Muna nga ato gyud ipakanon. Ingon dinhi sa Jeremiah 15:16 mga igsuon, ingon dinhi gipatilinghugan ko ang tanang gisulti mo kanako, no, ang pulong sa Dios mga igsuon muni iyang kalanunon, munang patalinghugan ba, kinahanglan i-force gyud imong kaugalingon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. No, kung naabit tay mga igsuon nga imong kalagba nga ayaw lang sa pagbasa kay ayaw lang sa pag-share sa pulong sa Ginoo kay gikapoy man ka, di ba daghan kayo muning reasoning faculties mga igsuon ba imong kalagba, daghan kay rason, no, iyang gamiton imong mata, sakit imong mata man sakit imong matag basa, ayaw sa pagbasa, di ba, ayaw gyud mga igsuon, no. Kay kung busog ang imong espiritu mga igsuon, ikuan gyud nga ikaw kalag, no, imo nang manduan ra na nimo mga igsuon ba nga ikaw mata mo buka ka, no, manduan ra na nimo mga imo ra nang rebukon mga igsuon. Pero kung ikaw ang imong pagbasa mga igsuon, pagpakaon sa imong espirituhanon mga igsuon nga bahin, no, nang pasmo-pasmo mga igsuon, muna nga wala makuan ka, madala ka mga igsuon. Muna nga ang sikreto gyud sa anak sa Dios mga igsuon bitaw nga kana bitong powerful kay mo ampo. Kana ang yang espirituhanon dana mga igsuon busog, no? Muna nga dili gyud matintal, dili gyud madalinas mga igsuon. No, tungod kay gahari gyud,
no ang iyang espiritu. So pakanon gyud nato kay muni siya ang vitamins, muni siya ang food, no? Sa atong espiritu mga igsuon nga matuod nga tao. Muni siya maigsuon ang makigmit kang Jesus Christ. Dili ning lawas. Kining lawas mga igsuon madunot ra man ni, templo ra ba? No? Nahimong balay sa atong espiritu maigsoon nga nagpuyo diha sa kasing-kasing. Mubitan ako imong dawaton sa Ginoong Hesukristo, kinahanglan kinasing-kasing gayud kay nganuman. Ang imong espiritu nga matuod nga tao maigsoon nagpuyo sa imong kasing-kasing. Kinahanglan kasing-kasing, dili mga igsoon sa imong huna-huna kay kalagman na nimo. So kinahanglan gyud imong yung espiritu, no? Once kay imong dawaton sa Ginoong Hesukristo na quicken ba nabuhi bitaw mga igsoon nga ang imong espiritu may igsoon nga katong namatay tungod sa sala, nabuhi siya. Mutong imong perminti ipakaon mga igsoon. No, muna ang iyang kalununon. No, patalinghog muna mo patalinghog sa pulong sa Dios. Maminaw na bisan mga igsoon sa naabitay sa pulong sa Dios, diya sa simbahan magwali mga igsoon, maminaw na ang imong espiritu. Kay mo man na iyang kalununon. Pero ang imong kalag mga igsoon muna siyang mahuyupan sa hangin mga igsoon, baka mga taktika ni Satanas, huyupon dayon. Labi ganahan ni kay kamo katulog muna ang imong espiritu mga igsoon ba nga kana bitang abtik bitaw. Dili gyud siya gusto nga ma-distract, pero kining imong five senses, kining imo nga soul mga igsoon, muna ang ga-distract ko ni Satanas. No? Muni sa maigsuon ang daghan kaayong pamaagi ni Satanas maigsuon aron nga iyaning gamiton ang five senses nga iyang i-distract para nga dili makaampo, no, dili makakaon ang espiritu nimo maigsuon. No? Kung wais ka, di jud ka maminaw sa imuha nga kalag. No? Maminaw gyud ka sa pulong sa atong buhi nga Dios. No, kay upatalinghog gyud maigsuon, no, mayong hapon day sa tanan, mayong hapon sa imo dinha diyan. Akong guwapa nga no, kauban ako sa kan Janet Sultan. So padayon gyud diyan, no, padayon gyud sa pagpangalagad, nindot gyud isa nga tanan, no. Ako gyud na kuanan nga kung kanunay ta nga namalandong sa pulong sa Dios ang atong pamilya, no, equip gyud ta niya, no. Ayo kuan gyud sa imong mama, no, kuan gyud imong mga anak, gibless na ka sa Dios, no. Amen, gibless na ka sa Ginoo. Muna nga padayon lang gyud sa pagpangalagad na uban sa imong pamilya, imong mga anak, no, sa imo abot nimo nga sweetheart, no, padayon mo sa pagpangalagad sa tungbuhi nga Dios diyan. Hallelujah. So kamo ni Aluna, ako gina-pray nga no, balik yun sa atong buhi nga Dios. Mayong hapon usab kang Dunya Elsa Ganso, mayong hapon sa imo dinha Dunya. Hallelujah. Glory to God. And Matt Fox sa man siya, no, glory to God, no. Dayon gyud kamo ni Aluna nga pray gyud nato maigsuon kato atong mga kauban sa una bitaw nga nabitang wala sila nagluya, no, kana bitang dili ang ilang magong espiritu maigsuon ba nang wala na kay nila gipakaon sa pulong sa Dios. Muna nga ang tao dili gasimba, di galuya sila maigsuon, no. No, dili mo mailad banggod ang pulong sa Dios maigsuon. No, maluya man gyud kay nga naman la man ni magipakaon pero kung imo gyung i-force, no, nga mo kuan yung ka mo simba ka ba, mamalanong ka sa pulong sa Dios maigsuon, ayaw bali-baliha ang imong pagkatapol, no, kaya uban man gud maigsuon tapulan sila mo adto magasto unanaon na nimong gasto, ayaw na maigsuon kay grabe kay panalangin nga ihatag sa Dios kanimo kung ikaw nagmatinud-anon ka, no. Thank you, Chi. Amen, no, tinuod gina diyan, no, encourage ta gyud ka, no, mong pamilya gi-bless na ka sa Dios, diba? Muna nga ganahan kay kung maigsuon ba nga pinili man gyud ta kitang tanan mga anak sa Dios maigsuon nga gipili ta sa Dios kay naatay tumong dinhi sa kalibutan kay wala ta ingon nga nagdawat lang ta kang Ginoong Hesukristo nga wala bitay purpose sa atong kinabuhi, naatay role ni ining kalibutan, naatay tagsa-tagsa nga mga gasang gihatag sa Dios kanato. So ato nang gamiton, no, gamiton na nato igsuon muna nga atong pakanon perminti ang atong espirituhanon kay tudluan man ta sa balang Espiritu Santo nga muna imong kuanak, no, muna imong gasa, no, munang tagahan ka sa Dios may igsuon og gasa, no, munang hayahay kaayo kung imong mo-response ka sa calling sa Dios, di ba? Muna nga hayahay kay atong kinabuhi. Ingon dinhi maigsuon nga diya sa Jeremiah 15:16 maigsuon nga patalinghugan ba gipatalinghugan ko ang imong gisulti, no, mo kanako o Yahweh Dios nga labing gamhanan, imo ako busa ang imong pulong makahatag kanakog kalipay. So kini bitong sige tagpamalandong sa pulong sa Dios, abiton nimo kini mo'y nakahatag kanato og kalipay, satisfaction. Kining mga butang sa kalibutan lumalabay ra man ni, kalipay ra ni nga tawhanon ba, no. Kini bitang mga hinanggigon sa Ginoo bitaw nga igadugang lamang ang malipay ana mga igsuon, no, ang kalag nimo ba igadugang ra man gud na, no. Ang kalipay man gud sa imong espiritu mga igsuon ang pulong sa Dios.
Muna siya kung ikaw sige ka og pamalandong sa pulong sa Dios mga igsoon, ang imong tinuod nga pagkatao nga imong espiritu mo ning malipayon tingala ka mga igsoon nga wa kay sakit. No? Hayahay kay imong kinabuhi mga igsoon, naagay mo tugdon sa imong sakit mga igsoon, no? Masunog siya tungod kay ang balang Espiritu Santo nagkalayo ba? No, nagkalayo sa imong kasing-kasing tungod kay ang imong espiritu mga igsoon busog, puno, tambok, no? Hallelujah. Na uban mga igsoon tambok kay lawas pero ang ilang espirituhanon mga igsoon luya, niwang nagkuan kanang nagkaluya. Na luya kayo mo na nga ang uban mga igsoon sa ila lang panglawas tambok pero ang espirituhanon mga igsoon uban nga mga Kristohanon na nga dili ta magpakuan sa ila mga igsoon mo na nga di ta mututok sa tao. No kay ang tao mga igsoon mailad kay ang uban mga igsoon no mailad sila. Labi na mga igsoon no kung dili nila suod ang atong buhi nga Dios. Na nga ang pagtuo sa mga magtutuo mga igsoon no ban taas kay pagtuo nagdepende sa ilang gikaon. Kung ang imong gipakaon mga igsoon no, balance, di ba? Muna nga ang imong espiritu mga igsoon no, balance pud. Kanang kuan half diwang half tambok, di ba? Na nga kung ikaw mamalandong ka sa pulong sa Dios mga igsoon labi na gahi kini atong pagtulon-an mga igsoon kini bitang gitudlo ni Jesus Christ nga muning doktrina nga gitudlo karon mga igsoon no, sa alagad sa Dios no Pastor Kaslam no. Grabe kayo ni mga igsoon ng vitamin sa ato ang espiritu mga igsoon. Muning kalanunon. No grabe kayo ni mga igsoon nga kuan ba impact no. No kanato mga igsoon. Kay dili lang sa atong espirituhanon pati sa atong kalag mga igsoon. Ang uban mga igsoon ba nga okay lang ko og pobriko basta kuan, di ba? Ang inana lang sila mga igsoon ba nga bahalag masakiton basta langit. Dili pareha sa ato kan mga igsoon nga kung kita nakabaluta sa pulong sa Dios mga igsoon no nga gitanan na mga igsoon gilangkob na sa tanan mga igsoon basta ikaw once nga imong dawaton sa Ginoong Jesucristo mga igsoon no gilangkob ng healing prosperity so hayahay na ka perminti wala nay kaluya wala nay sakit no wala nay kapobrehon mga igsoon kuna nagdepende na sa imong gikaon uban magud nga mga teaching mga igsoon balance no balance sila so ang ilang pagtuo mga igsoon unsay gipakaon sa ilang leader mo sadto ilang pagtuo no mingon ang ilang leader mga igsoon nga okay ra nga magtika og tambal din ha okay ra din ha nga mangabit ka di ba daghan kayo nga mga pagtulunan mga igsoon nga gamito ni Satanas mga igsoon aron pag-twist sa pulong sa Dios na kung ikaw dili ka himasa sa Biblia no mailad jud ka kung dili ka himasa sa Biblia no may hapon kang ninong Tata Guno mailad ka mga igsoon. Kay ngano ang uban manggod nga mga leader lahi ang ilang gipakaon mo bitaw nang lahi-lahi tag pagtuo kay lahi-lahi ang gipakaon sa leader no munang sa ato bitaw karon mga igsoon nga atong nasabtan no nga ang gipakaon sa leader mga igsoon ba pure gyud nga pulong sa Dios mga igsoon muna nga grabe kayo kadasig sa pagpangalagad ug dasig nga malahutayon ba namang uban mga igsoon nga dasig sila sa pirmero pero dili sila gakalahutay. No, kay ngano dili man mao mga igsoon ang gipakaon sa ilaha. Subot para sa uban mga igsoon ba nga dili sakto kana bitang baboy o manok di mga igsoon kun dili mao ang imong gipakaon ba imo nang gipakaon diag starter bisag kuan pa na mga igsoon di ba? Dili na siya mo lahutay mo nang ang uban mga igsoon baboy ang iyang naong tigulang na pero ang iyang lawas mga igsoon baktin pa, no? Muna siya nga dili man sakto ang gipakaon mga igsoon. Kapasmo man sama gyapon na sa kita nga mga Kristohanon mga igsoon kung wala na pasmuhan ba dili mao ang gipakaon sa leader mga igsoon no muna nga nagkalapait no nagmasakiton muna nga ang ilang pagtuo mga igsoon nagdepende mga igsoon no nagdepende sa ilang gikaon mga igsoon nga ang teaching no wala nagsubay sa pulong sa tungbuhi nga Dios kaya ang uban pod mga igsoon no nagpasagad lang pud sila nituo lang pud sila maigsuon sa mga sa ilang kuan maigsuon ilang leader nga gawali dili sila gabasa sa pulong sa Dios dagan kayo RC mga igsuon di ba magbasa magwali na ilahang leader mga igsuon dili manggalig gadalag Biblia so but pasabot mga igsuon usa may imuhang kuan nga mag-amin-amin ka din na nya wa manggay ka ni wala nimo gisuta mga igsuon kung sakto ba ang iyang gipamulong no ang iyang eksplanasyon mahigsuon nga subay ba sa balaang Espiritu Santo no muna nga kinahanglan mahigsuon no ato gyud ning magmalandong gyud ta sa pulong sa Dios mahigsuon kay no labi na sa ato mahigsuon kita nga himasa ta sa Biblia while ga share ang atong nang alagan bitaw sa atong buhi nga Dios mga igsuon kay balo ka ang Holy Spirit mahigsuon mo explain pud na siya sa imo ha no dugangan niya ang eksplanasyon mga igsuon no, sa alagad sa Dios
No, nakabantay ba mo ana mga igsuon nga naay magbasa na gay ang pastor na mga igsuon no? Nga grabe ang imong kasing-kasing mga ana bitong galukso-lukso nya ang Holy Spirit mga igsuon na iyang idugang bitaw nga mensahe mga igsuon nga makapakuan sa imo ba nga ana bitong kuan makapadasig kayo more nga dasig mga igsuon. Hallelujah. Muna ang buhat sa balang Espiritu Santo mga igsuon. No? Muna ang uban mga igsuon nga nakadungog sa mensahe mga igsuon, di na sila gapaampo. Kaya nga naman, gina-apply na dayon nila mga igsuon. Kaya nga no, nabasahan man nila. No? Gina-apply na dayon nila sa ilang kaugalingan mga igsuon. Hallelujah. No? Nang nindot kayo kung sige tag pamalandong, busog imong espiritu mga igsuon, imong real nga man mga igsuon. Nindot kayo. Hallelujah. Padayon gid ta sa pagpamalandong. No? I-force imong kaugalingon, imong self, imong soul mga igsuon, ingon pa ni David nga, "Hoy, kalag dayga ang Dios, dayga." No, ipadayig yun ang imong kalag mga igsuon. Ayun na ipagtapol. No, kung tapol nagsangyaw sa pulong sa Dios mga igsuon, no, kuan gyud ka nag yung manangingon ni Apostol Pablo nga imo gyud siyang paningkamutan nimo nga kuan bitaw imo yung birahon mga igsuon, no? Pinaagi sa pulong sa Dios mga igsuon. Hallelujah. Ayaw gyud siya ipagtapol. No, ang uban mga igsuon, di na lang sa kumisimba kay by faith man ang imong pliti. Ayaw gyud mga igsuon, no. Kinahanglan gyud nga positibo gyud ka. Kay i-provide man gyud sa Dios. Kung unsay imong nahuna-huna bitaw, mo man gyud ka. No, unsay mo ingon mahuna-huna man pud sila dautan, di. Dautan pud ang ilahang kuan mga igsuon, no. Ilang nadawatan. So kinahanglan mga igsuon nga at mamalandon gyud sa pulong sa Dios, no. Super ka hayahay. Grabe ay buta na nga, no. Lipay kaayo ko mga igsuon ba nga kita nako nga uy kara naanay sakyanan ang alagad sa atong nga Dios, no. Dinhi sa ani diya sa mati, no. Pila ka years tinuod gid ang pulong sa Dios may igsuon mo kuan man gid ang Ginoo tanan gid nimong desire sa imong kinabuhi may igsuon ihatag gid sa Dios, no. Di gid ingon nga instant pud mga igsuon. Kinahanglan gid nga consistent imong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan lahutay lang gid, no? Palahutaya man gid kay ingon ang pulong sa Dios may igsuon ang mulahutay mao ra man gid maluwas, no. Lahutay may igsuon, lahutay gid ta hangtod sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. So no, muna atong pakanon ang atong espiritu para muna siyang makalahutay, no. Kinahanglan pirminti busog dili na to ipapasmuhan mga igsuon para nga lahutay gyud dako kay ba baskog atong espiritu mga igsuon, no. Kigminggol sa balang Espiritu Santo. Ingon diya sa Romans chapter 10 verse 17, 10 verse 17. Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagagikan, no, nagagikan sa pulong ni Kristo. Hallelujah. No, glory to God. So muna maigsoon ba nga ang imong pagtuo kung muna ang imong gikaon balance. So ang imong pagtuo balance pud. Nagdepende na ang usa ka Kristohano mga igsoon, nagdepende na sa iyang gikaon. So karon kung ang imong pagtuo nakaana ka nga ang imong pagtuo mga igsoon by faith pa man, nagdepende na igsoon sa imong gikaon. So more kaon pa igsoon. Amen. No? Ang imong pagtuo igsoon nga okay, motor lang, more kaon pa ka igsoon. Sige kapag pamalandong mga igsuon sa pulong sa Dios, no, aron nga ang ato magong pagtuo mga igsuon, no, dili man gyud ni siya ingon nga diretso dako nga pagtuo, diretso din nga imo din i-compare datong kuan na mga igsuon ba, no. Ang proseso na mga igsuon nagdepende pud na siya sa imuha, nagdepende na siya sa imong gipakaon ba, unsa nga ang imong gipakaon mga igsuon, di ba? Kung ikaw sige kag paminaw sa pulong sa Dios, sa mensahe sa pulong sa Dios mga igsuon, no? The more nga nagtaas, nagka-increase ang imong pagtuo mga igsuon, muna nga dili na ka musugid mga igsuon nga ikaw pobre, no? Sugid na ka og dinaggo mga igsuon, no? Muna nga nagdepende pud lagi sa imong kaon, sa imong sige kadungog mga igsuon ba nitubo ang imong pagtuo. Maningyo ang pulong sa Dios mga igsuon nga ang imong pagtuo nagagikan sa imong pagpamati, no, sa mensahe. Di naman din kamutuo mga igsuon sa mga negatibo. Di na kamutuo sa mga sul-sul sa mga tao mga igsuon nga inaana nga lugar pananglitan mga igsuon. Example lang nga dili ka mahimong o di ka makabalay kay ang imong trabaho mo rani, di ba? Sa kuan man mga igsuon, say dili man na pulong sa Dios, di ba? Kay ingon ang pulong sa Dios, imposible, no, tanan posible sa Dios mga igsuon. No? Muna nga sa sige nimong pagkaon ang imong espiritu mga igsuon, nandako kay kag pagtuo. No? Muna may igsoon bisan pag ang imo ang pastor leader niya may igsoon dako kay pagtuo pero ikaw may igsoon ang imo tapulan ka maminaw, no? Dili nimo i-apply mga igsoon ang mensahe
No? Muna nga ikaw, pabilin gihapon ka diya. Nga, maditik ra ba yun ang mga igsuon? Kaya nga naman, kalapali, ang imuhang kinabuhi mga igsuon, no? The same yesterday, today, and forever man. Dili man mo increase. Di man mo improve. No? Muna makita ba? Sa usa ka tawo mga igsuon, anak sa Dios, makita niyang pagtuo, pinaagi sa iyahang pagkinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi mga igsuon. No na dugay na siya pero maura gyapon subot pa sabot maigsoon imong kuan nimo nga wala niya gi-apply no ang pulong sa Dios wala niya gi pakaon ang iyang espiritu maigsoon ba sa pulong sa Dios maigsoon kay ngano nagapabilin magyahapon siya nga sama sa kaniadto mga igsoon no muna nga sige kag pamati sa pulong sa Dios i-apply gid nimo no ingon dinhi maigsoon ba og ang nabati no ang kini magong pulong nga atong nabati maigsuon gikan magid ni sa atong buhi nga Dios no so naa ni gahom no naay mga pure vitamins ni maigsuon pa nga makapatambok sa atong espiritu mga igsuon no munangan ang atong kalag sige sulsul din na unsa na lang nay buhaton sa atong kalag maigsuon kini atong five senses di ka matarog no dili ka mag-worry kay kining worry sa kalag man ni di wala kay problema mayon kag wala kay problema kay ngano no dila man ka naglakaw sa tawhanon maigsuon naglakaw naman ka sa espirituhanon no man nga nindot kaayong kita nga mga anak sa Dios mga born again di ba kung kita anak sa Dios di ba nataho ta di ang espirituhanon no so naglakat ang espirituhanon nagkauntag pulong sa Dios no espiritu kay ang pulong sa Dios maigsuon no spirit and there are life no muna ang kalanon maigsuon sa atong espiritu mo ang pulong sa Dios no spirit. Hallelujah. Yung din sa Juan 8:38, mahibalo ka mo sa kamatuuran. Ug ang kamatuuran maghatag kaninyog kagawasan. So kung kita nakahibalo naman yung maigsuon nga no kita nga mga anak sa Dios no, kahibalo naman gyud sa kamatuuran. So atong buhaton. No? Unsa gisulti maigsuon sa pulong sa Dios, muakta mabuhat ta maigsuon. No may nga pulong sa Dios maigsuon nga di ta mabalaka, so ato nang iak. Kay dili naman ta mabalaka kay saan pagkabalaka sa espiritu mga igsuon, di ba? Di naman na mabalaka ang espiritu, amen? No? Wanay kabalaka mga igsuon ang matuod natong pagkatao mga igsuon nga nabuhi, no? Pinaagi sa pulong. No? Ang nagbuhi sa atong espiritu mga igsuon, ang pulong diya sa Dios, no? Hallelujah. Munang ang kinaon ana mga igsuon, pulong sa Dios. So kinahanglan atong i-feed pinaagi mga igsuon no, sa pulong sa Dios from Genesis to Revelation, muni iyang pagkaon mga igsuon, muning lami kayong pagkaon sa atong espiritu mga igsuon, nga matuod nga atong pagkatao. Muni siya ang lami, muning kung sa tawhanon pa mga igsuon, muning litson, ham, no, muning makapabusog sa espiritu nato mga igsuon, nga muning mukulatan ni Satanas, nga isog isa nga tanan ba, di kita matarog, no? Nga muning murul sa atong kalag mga igsuon, nga grabe ka, power kay mo ampo mga igsuon, no? Hallelujah. Munang uban mga igsuon, makita nimo nga niwang lagi sa tawhanon mga igsuon, pero ang iya bitang grabe ka baskog man day kay espirituhanon mga igsuon nga munang grabe kay kumakaon mga igsuon ni Satanas. No? Hallelujah. Munang ang imong appearance na mga igsuon dili na siya ang sumbanan nga kung ikaw tambok ka o unsa ka di mga igsuon sa imong appearance mga igsuon nga dasig kay kano dili mga igsuon ang atong kuan na kung ikaw sigag pakaon sa imong espirituhanon. Hallelujah. No? Kay gamhanan makamuampo. Dinhi sa Mateo chapter 10:25, igo na alang sa tinun-an nga mahisama siya sa iyahang magtutudlo. No? Og sa ulipon nga mahisama siya sa iyang agalon. Muna sa ato maigsoon nga nagatudlo bitaw sa ato nga super kahayahay nga duwir bitaw sa pulong sa Dios muna nga blessed kay kumaigsoon kaabuta dinhi sa the word of God spirit and life. Sa tinuod lang maigsoon na change gud ang among kinabuhi sa una super kakalapait. No? Grabe nga kalapait sa una mga igsuon nga nabitang amo bitang nga sinatian mga igsuon no manang tinuod gyud kung unsa ang kuan bitang mga igsuon leader ba no musunod gyud ang tinun-an mo makita nimo mga igsuon nga grabe kayo ka kahayahay kay mga leader mga igsuon so kita pud nga mga membro bitaw no nasinatian pud nato mga igsuon kay ngano man no nganong ganahan man ta mga igsuon mo sugid mga igsuon sa ilang gitudlo mga igsuon ba no nga pulong sa Dios mga igsoon kay ngano nakita nato sa ilang kinabuhi mga igsoon giunsa sila pag-uswag sa atong buhi nga Dios. Amen. No nga kung mutuo lang gyud ka sa Dios mga igsoon di gyud ka maulawan. Hayahay gyud kay ang imong kinabuhi. No? Dili gyud magpulos ang imong kahago mga igsoon no ang panalangin sa atong buhi nga Dios mga igsoon.
Hallelujah. Nung nagikan gyud sa iya hadili sa atong kahago mga igsoon. Amen. No? Muna nga tan-awag atong kinabuhi karon mga igsoon nga duwer ang mga alagad sa Dios mga igsoon, di ba? Na nasinatian pud nato mga igsoon nga tinuod gyud. No? Kaya pag-apply pud nato mga igsoon, ato gyud nasinatian mga igsoon no ang kayuhan, no complete healing. No? Ang gitudlo mga igsoon ba? Hallelujah, gitudlo sa alagad sa Dios mga igsoon. No? Sa kanabitang healing, kini yung healing number 1 gyud ni mga igsoon ba, kini yung super kay ko na nang natangtangan bitaw sa mga gapos mga igsoon, broken piece gyud ni ang kanibitang nay masakiton ka mga igsoon, kay bisan sa imong katulugon, samukon ka sa mga balatian. Munang salamat sa nagigamit sa Dios nga nagtudlo sa ato bitaw nga usaon bitaw nga mawalay sakit. Amen. No, tanawag ay mga igsoon nga nabatunan nato ang tinuod mga igsoon nga kapahulayan. No, ang kinig yung pulong sa Dios mga igsoon, kay kung masakiton ka mga igsoon, wa gyud kay way lami imong katulugon. Amen. No? Sa una mga igsoon ako, grabe, kuan ba to, katong dili ko pakagawas sa akong hugaw mga igsoon. Hallelujah, pila ka years na ako mga igsoon nga nasinati to, bisan sa akong katulugon, pukawon ko mga igsoon, tungod kay lain kaayo imong pamati, paminaw mga igsoon, nga naay sakit. No, naay satanas, kay yawa man na mga igsoon ang sakit, di ba? Espiritu biya na, espiritu na sa demonyo mga igsoon nga iyang kuanon, ang imong lawas mga igsoon, dauton, sakiton niya. No? Nang lain kayo, magmata ka sa kadlawon mga igsoon nga lain kay imong paminaw, no? Dauton niya ang imong katulog mga igsoon, broken piece gyud kay di ka pakatulog. Diya sa imong pagmata na pud mga igsoon, no? Dili ka makalihok-lihok kaayo sa ngatan mga igsoon, no? Dili ka makapaspas sa imong trabaho, dili ka makafocus sa imong trabaho mga igsoon tungod kay naa kay gibati. So broken piece gyud ding sakit mga igsoon, no? So muna bitaw nga pagtudlo bitaw mga igsoon, no? Gitudloan tag sakto, gi-apply nato mga igsoon, no? Muna nga nakabaton tag kaayuhan tungod kay ang pulong sa Dios mga igsoon. No muni siya ang hait pa sa duhay sulab, no? Muni siya mo ayo sa mga masakiton. Muning mo padato sa mga anak sa Dios mga igsoon nga nagma tinud-anon. So no nahisama ta mga igsoon ba nga yahay kita nakasulod ta sa kingdom sa Dios, sa gingarian sa Dios mga igsoon. Kung ikaw nakasulod ka sa gingarian sa Dios mga igsoon, hayahay kaayo way sakit kay ang gingarian sa Dios mga igsoon, no? Gahom naa didto mga igsoon, no? Ang kapahulayan, no? Muna mga igsoon mo nang day kingdom come, ang Holy Spirit mga igsoon, no? It's a kingdom ba? Muna nakapahulay ta mga igsoon, hallelujah. Bisag naa pa ta dinhi sa kalibutan mga igsoon, nakapahulay ta tungod kay ang gingarian sa Dios ba, no? Ninaog, nagpuyo pa gyud sa ato mga igsoon, hallelujah. Mo nang ayay kay atong kinabuhi. No, kung mamalandong ta, sige ta maminaw sa pulong sa Dios, tutulan ta niya mga igsoon sa sakto nga pagtulunan. No, nang kamo gi-encourage ta mo kung gusto mo maigsoon nga katong pa naka-eskwela mo maigsoon para nga matudluan pagid mo. No, dinhi sa Facebook maigsoon, no. Lakbit-lakbit lang ni maigsoon ang atong pag-share sa pulong sa Dios. Nganong ganahan kay ko mag-share sa pulong sa Dios kay gusto nako nga i-share ang ako mga igsoong experiences usab sa una nga sakit karon na ulian ko maigsoon. Gusto nako nga mabatunan usab sa mga tao nga nagkinahanglan mga igsoon og kaayuhan, no? Di na ko gusto nga ihangol mga igsoon ako nakatunan kay libre ni nako nga nakatunan, no? Libre usab nako nga ihatag mga igsoon, di ba? Dili biya kuan mga igsoon nga ikaw gawali ka diri, di ba? O ga-effort ka mga igsoon para lang mga igsoon nga nang kuan ba nang makaambit usab ang tanan nga imong mga kaprintihan, no? I have almost 4,000 sa akong FB friends, akong mga relatives, mga igsuon, daghan kaayo, Pamisa family, Kabaraban family, mga Nanali, Imano Rua, nga kay balujud ko mga igsuon nga unsa gyud mga sakiton man sila, sige man sila post sa Facebook nga masakiton sila. Umaminaw lang mo mga kaparyentihan ko, hinigugma ko nga mga kaparyentihan, may sama gid mo sa kanamo nga hayahay kaayo, no? Ang uban hinuon nga mga dili bitaw igunusa nga naminaw bitaw sa pulong sa Dios, no? Tanawa gani sila nga ila usab nga gikinabuhi igsuon, no? How much more kita nga mga anak sa Dios, no? Unahon na atong mga tigsuunan kaprintihan may igsuon kun di sila maminaw, no? Na wala na gyud dili na gyud ta paninglan sa atong buhi nga Dios. Muna nga paminaw gyud sa pulong sa Dios, mga kahigalaan, no? Tsansa na ninyo nga makapaminaw mo sa pulong sa Dios. Hallelujah. Super blessed kay mo nga naay anak sa Dios nga kanunay nagatudlo, no? Labi na sa
kanang the Word of God, Spirit and Life, no? Ang Pastor Alfred Caslam, nagatudlo, buntag, gabi, naapay Bible School, Bible training, mga igsuon, no? Wa gyud kakapoy sa pag-share sa pulong sa Dios para sa mga tinawag sa Dios, para sa mga pinili sa Dios nga matudluan. Kay daghan karon nga mga pinili sa Dios nga nagkalapait, mga igsuon, kay nga naman di ka paminaw ba, no? Dili sila mga igsuon, grabe gihungit na ang pulong sa Dios, mga igsuon, pero sila tuwa gihapon sa wilderness, mga igsuon, no? Nga kung maminaw lang yun bitaw sa pulong sa Dios, ayay kay atong kinabuhi, no? Walay gasto, igsuon mo na makaingon ka billionaire, trillionaire ka, kay ngano dili naman ka mo gasto sa imong maintenance din na, wala na kay maintenance, no? Dili naman ka magasto sa mga luho nimo nga magpalit pa ka og kana bitang mga gamit or mga bino, mga igsuon para malipay ka. Ang imong kalipay nga naa ka kang Kristo, igsuon, no? Dili na nimo mapalit, no? Dili na nimo makuha sa kalibutanon, igsuon. Ang imong kalipay, no? Si Jesus Christ. Enough na sa ato si Ginoong Jesucristo, siya na ang atong kalipay. Ang Holy Spirit siya mo yung atong ga-comfort. Siya ang atong comforter, no? Muna nga ang atong kalipay wala na nagagikan sa kalibutanon. Dili na nato siya paliton. Sa una igsuon, paliton nato ang inom para malipay lang ta, para nga magkachismis, para nga daghan atong kuano, ang inana man ta sa una igsuon ba, no? Paliton nato atong kalipay at sige na atong librihon atong kuan igsuon nga para nga naa kay kaistorya, para nga naa kay kabuhakak. Pero karon igsuon, no, bisag ikaw alone ka din na, no? Di man ta alone, never na ta alone igsuon tungod kay na ang Holy Spirit, no? Kaminggol man gyud, no? Hallelujah, giusa na ta sa atong Ginoong Jesucristo mo na nga ang usa ka anak sa Dios wala na gyud kuan, wala na lonely, wala na di na gyud mag-inusara kay naman ang Dios, no? Muna nga kanunay tang magmalipayon igsuon. Ingon dinhi sa Matthew igsuon, Matthew chapter 12 verse 33, kinahanglan nga, no? Kinahanglan nga walay sakit ang punuan aron mamunga kinig maayong bunga. So muni maigsuon nga gitudluan ta labi na sa healing, no? Kay gusto sa Dios maigsuon nga, di ba? Wala good siya sakit. Ang punuan siya man ang punuan, mga igsuon, kita man ang mga sanga. So ingon siya maigsuon nga ang punuan subot pasabot nagrepresent nga siya ba? Siya ang punuan, mga igsuon, walay sakit. So kita usab nga mga sanga, no? Mga sanga ni Kristo, mga igsuon, wala usay mga sakit. Subot pasabot ko ang usa ka Kristohanon masakiton, mga igsuon, ang punuan dili si Ginoong Hesukristo. Amen? No? Dili si Jesus Christ. Dili ang Dios ang ilahang ang punuan, mga igsuon, no? Kung usa ka Kristohanon nga masakiton tungod kay ingon ang pulong sa Dios, may igsuon ba nga ang iyang mga bunga, igsuon ba wala usay mga piyasot, no? Kay wala biya siya maayo, biya siya nga punuan, mga igsuon. Ingon dinhi kung ang punuan masakiton, no? Ang bunga, no? Niini walay pulos, kay ang punuan maila sa iyahang bunga. Amen? No? Muna may igsuon nga kung masakiton ang usa ka Kristohanon, sureball na gyud, mga igsuon, nga kana siya nga Kristohanon, igsuon, no? Ang iyang pundasyon ana dili ang pulong sa Dios, dili si Ginoong Jesucristo, kundi no, pulong sa tao. Hallelujah, no? Kay ang uban mangud igsuon balance man, no? Pulong man sa tao, mutuo man dayon sila. Numdumi nga ang Kristohanon nga masakiton igsuon, no? Ingon siya dinhi igsuon ba nga, ingon ang pulong sa Dios wala kini pulos, no? Ang punuan masakiton, ang bunga niini walay pulos, kay ngano masakiton usab. Subot pasabot ingon sa John 15:5, I am the vine, siya ang punuan, then and you are the branches, kita ang sanga. So wala gid tay sakit, kay kita may sanga. So kita nahimo mo nang gihimo man to sa Ginoong asin og panalangin, no? Kitay mo sidlak, walay sakit. So muna igsuon nga ang uban nga mga Kristohanon nga tudluan nato nga sila nagmasakiton, igsuon ato silang tudluan sa pulong sa Dios, no? Kay ang uban nga laglag sila tungod sa kakulang sa kahibalo, wala man gud sila nakahibalo nga si Ginoong Jesucristo ang mag-ayo sa atong mga masakit, atong sakit, igsuon, no? Sa una karon wala naman tay sakit, so ato silang tudluan, dili nato igsuon ihikaw ang pagtulunan ni Kristo, no? Doktrina ni Jesus Christ, igsuon kining kuan bitaw healing gyud si Jesus Christ, igsuon, no? Sa iya bitang ministry, no? Healing ang iyang kuan gyud, igsuon ba prayo gyud sa atong buhi nga Dios, igsuon, no? Tungod kay diha sa kung kita magud ga-share ta sa pulong sa Dios nga masakiton ta, igsuon, walay mutuo nato. Amen? Muna nga
allow to sa Dios kay kita sa una igsuon nagmasakiton ta tungod kay para nga atong mapakita sa tibuok kalibutan igsuon, no, kung unsa gyud ang gahom ni Ginoong Hesukristo igsuon nga kung imo lang gamiton super kaayo ta ka hayahay. So muna igsuon nga ato gyud perminting pakanon ang atong espiritu kay kini atong espiritu igsuon mo man ni siya ang makigtoki igsuon sa balang Espiritu Santo. Muni dinhi ang balang Espiritu Santo di na siya mo reveal, no, tagaan kay nag-vision ang imo igsuon nga espiritu. Muna bitaw nga naabitay mga lugar na ay, for example, igsuon ba na ay mga pagsulay sa imong kinabuhi, ang Holy Spirit igsuon, makigistorya to siya sa imuhang nga espiritu, no, tagaan ka dadto niya og igsuon og solusyon, no. Muna kung ang imong espiritu patay imong espiritu kay wala nimo gipakaon sa pulong sa Dios, muna nga walay kuan igsuon, dili kay walay revelation nga mahitabo sa imong kinabuhi kay ang Holy Spirit di na simo padayag sa imong kalag, kay ang imong kalag igsuon tawanan man na, no. Muna nga walay milagro sa imong kinabuhi. Muna kung ikaw mailan gud nga ikaw nangalagad kag batinud-anon igsuon, gipakaon nimo perminti igsuon ang imong espiritu sa pulong sa Dios kay ngano man igsuon, no, ang Holy Spirit dadto manggud siya magpadayag sa imong espiritu igsuon. Hallelujah, no. So ang imong espiritu dayon siya dayon mo iya dayong igsuon i-rely on niya dito sa imuhang nga kalag, no. Mo instructionan din to sa imong espiritu igsuon imong kalag, kalag, no, ayo sig tapol, no. Oy kuan muna sa igsuon ba muna nga isog kaayo katungod kay ang imong nga espiritu puno sa pulong sa Dios ug wala kay sakit. Hayahay kay atong kinabuhi kung kita igsuon, no, mosunod lang gyud ta sa pulong sa Dios. So muna nga share ta sa pulong sa Dios para nga matudluan nato ang tanan nga nagkinahanglan igsuon, no, nga mga anak sa Dios. Kay sa una kung wala pa ta wala pa sad ta igsuon, no, wala gigamit sa Dios igsuon ba, no, wala man pud ta dili ta na inani wala unta, no, ano sa katong kinabuhi igsuon kung wala ta na tudluan og sakto, no. So karon di nato ihikaw kay kung kuan pa ni pastor igsuon nang wala pa bitan niya gitudlo ni sa ato, no, sa atong kinabuhi igsuon the same yesterday today and forever siguro kay ngano masakiton man ta. So karon igsuon pagamit pud ta, libre man ni nato nga ato ning nadawatan igsuon, no, libre usab nato i-share. Depende na sa imuhang paryente, imong igsuon, imong asawa, bana na igsuon, unsa na din na igsuon nga imong gishiran, kung maminaw sila og dili, no? Kay kung maminaw sila, makabaton sila kahayahay. Kung dili sila maminaw igsuon, tunglo ang ilang mabatunan. So muna nga, share kita sa pulong sa Dios, no? Ayog katapol, nabitay usay igsuon nga, nang Lord, so ugma na ko magkuan, ang imong espiritu igsuon nga, ay katapol, no? Grabe kayong panalangin nga, gihatag sa Dios sa imo niya itapul-tapulan lang nimo ang Dios. Dili mahimot ang Dios. Dili mo reveal ang Dios sa imo, ha, no? Sabaan ka sa Ginoo igsuon kung ikaw kita bitaw nga kana bitaw perminti ta mamalandong sa pulong sa Dios igsuon. Tingala ka kung magtapol bitaw ka, grabe ang Dios igsuon, hait ka ayog sinultihan, pinulungan igsuon, no? Pero kung ikaw ang imong kalag igsuon, no, wala ni magipakaon. Dili walay kasaba sa Holy Spirit igsuon, no, ang imong kalag dayon gahari-hari sa imong lawas. Hari-hari mo ingon din nga adala akong doktor, ang imong kalag kay wala man, ang imong espiritu kay wala man nimo gipakaon, no, niwang kaayo. So dili siya maka-voice out, no, dili siya mo kuan ba nga mustand gud sa pulong sa Dios, no, kay kita kung basko kay atong espiritu igsuon mustand man to, no, inang pulong sa Dios wala imposible mo nang imong kalag nga musumitar gud imong kalag kay isog man kay ka, no, ang imong espiritu igsoon isog man kayo kay naman ang Holy Spirit sige tudlo sa imo, muna kay tambok man kay ang imong espiritu igsoon gawas pa igsoon, no. Hallelujah nga ayay gud itong kinabuhi maminaw ta. So karon igsoon mayong salamat kayo sa mga nagtan-aw igsoon. Hallelujah, glory to God, no. Mayong hapon kang pastor mayong hapon kang Daini Gadusalis pamisa, no, ako may gagaw. Salamat sa Ginoo kay daghan kay ako may gagaw igsuon nga gapaminaw da sa balingasag. Salamat kaayo sa atong buhi nga Dios kay kamo maminaw lang gid mo igsuon, no. Hayahay kay atong kinabuhi. Daghan kay gabugal-bugal igsuon. Ako mga kaigagawan pero karon nakita man nila among kinabuhi nga gibag-o sa Dios, no.
Gibag-o sa Dios sa una kaminusan lang minila. Pero karon igsuon nga gibag-o sa Dios. Yahay na among kinabuhi igsuon no, sila na mo duol. Na nga naman ibong man kita sa Dios. No, dili ta pakaulawan sa Dios may igsuon. Mayong hapon usab kang Dunya Christian, ayong hapon sa imo dunya uban kang Pastora Anabil. Nga super ka madasigon sa pagpangalaga sa tungbi nga Dios no. Usasad nga na bless kay ko kang Dunya Anabil, Pastora Anabil kay grabe ka dasig sa pagpangalagad ba no. Super kaayo. Mga salamat sa tungbi nga Dios. Mayong hapon usab kang Dunya Linlin Platter Kanselar, mayong hapon sa imo din Dunya uban sa imong gwapong bana ug sa inyong mga anak. Ug mayong hapon usab kang Pastora igsuon ni Pastora Jima. Mayong hapon sa imo din Pastora uban sa imong pamilya nga madaugon, super ka madaugon. So karong igsuon no, takna sa kahaponon, katong mga tao igsuon nga nagatan-aw, labi na sa offline, labi na sa akong mga kaigagawan igsuon no, kung wala pa ka nakahibalo sa kamatuoran, kung wala pa kay kaluwasan ba, naa pa bitaw ka diya sa balatian, kung nagantos kag balatian igsuon, naakapas ka pobrehon, no? Na broken family ka ba din na igsuon no? Dawata si Ginoong Hesukristo kay i-restore niya ang mga broken family, no? Igsuon. Kay ang Dios igsuon siya ang nahimong kuan ba kana bitang siya nag-restore, nag-reconcile, no? Siya mo reconcile sa tong nga broken hearted din na igsuon, no? Katong mga nasakiton igsuon, ayuhon to sa Dios. No, basta imong ipasulod si Ginoong Hesukristo sa imong kasing-kasing ug siya na ang mamuhat igsuon, no? Siya mo imong ipahari ayo og paghari-hari no sa imong nga lawas. Ang Dios, no? Let the Holy Spirit nga mo'y mamuhat sa imong kinabuhi. So dawata si Ginoong Hesukristo igsuon, no? Dawata siya. Kay ang kaluwasan nagagikan kang Ginoong Hesukristo. Wala nay Dios nga dinhi sa kalibutan igsuon nga nagapakamatay, no, para sa iyahang mga followers. Only Jesus Christ lang. 'Di ba? Grabe ang gugma sa Dios kanato. Unsaon na nato nga maluwas ta? So na dinhi igsuon sa Romans chapter 10 verse 9, no, kung ang kining requirements, no, step kaluwasan igsuon ba, kung gusto ka nga maluwas ka, makabaton ka kaluwasan igsuon, so ato ning basahon ug buhaton nato ni kining verse igsuon aron nga maluwas ang tao, no? Sa Romans chapter 10 verse 9 basahan na din na igsuon sa imong Biblia. Bisag unsa na imong Biblia din na igsuon, King James ba na din na or kini Catholic version man ni igsuon. Ingon din ni igsuon, no? Kini ang kaluwasan ato ning buhaton. Ingon din ni maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. So imong ipahayag ba isugit nimo igsuon. Dili sa huna-huna kay daghan kay karon igsuon nga gidawat naman ako si Ginoong Hesukristo sa usa mang pamaagi di ay sister brother sa ila ako nung huna-huna. So atong pasultion ang pulong sa Dios nga ang kaluwasan igsuon, no? Naa sa pagpahayag. Una igsuon ipahayag nimo, isugit nimo ba nga si Ginoong Hesukristo mao ang imong Ginoo ug sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanaw siya sa Dios. Kinasing-kasing gayud igsuon. No, kay naa man dinhi atong espiritu nagmupuyo igsuon ba, no? So katong imong espiritu nga patay igsuon, patay sa tungod sa sala katong kang Adan ug kang iba, no? Namatay man to siya tungod kay nakasala man si Adan ug si iba igsuon, namatay imong espiritu. Mabuhi ni siya igsuon kung imong dawaton si Ginoong Hesukristo. Sa pagdawat nimo kang Ginoong Hesukristo igsuon, makwiken, mabuhi. Nahimo to siya igsuon nga born again. Dili born again nga simbahan igsuon na ang kining kuan igsuon kanang imong espiritu nga nabuhi igsuon. Gitawag na siyang born again, no, kay bag-ong binuhat, no? Espirituhanon. Hallelujah. So ang yan kalan-unon ani igsuon, no? Pulong sa Dios. No? So sama ni ini igsuon, ato ning buhaton kini nga verse igsuon, ato ning buhaton isugid nato ingon man ang pulong sa Dios, isugid obedience ba igsuon, no? Tuman lang gid ta sa pulong sa Dios para malipay ang atong buhi nga Dios igsuon. So atong dawaton sa Ginoong Hesukristo, imong dawaton igsuon, una naa lang nga ikaw ug ang Dios, no, ang nakig-istorya. Kami instrumento ra mi igsuon, no? Instrumento ra mi igsuon. Salamat sa mga nag-intercede. So tanan mga 1 million viewers nga wala pa nakabaton diya sa kaluwasan karon igsuon, no, mabatunan na ninyo sa pamaagi igsuon sa sugid ninyo kang Ginoong Hesukristo. Muni siya diya sa Romans chapter 10 verse 9. So sama niini igsuon, piyo nga ang imong mata, ipataas imong kamot. No, ibayaw imong kamot na igsuon ug no, kusga pag sugid igsuon. Hallelujah, ug ipasulod ang balang Espiritu Santo para magatudlo kanimo sa kamatuoran. So sama niini igsuon, no? Musunod lang ka sa gamay nga pag-ampo. Sama ni ini, isugid lang.
Ginoong Hesus, pasayloa ako sa akong mga kalapasan, sukad sa akong pagkahimugso og hangtod karong taknaa. Ginoong Hesus, mituo ako nga nagpakamatay ka sa krus tungod og alang sa akong mga sala. Sulod sa tulo ka adlaw ug ikaw nabanhaw ug karon milingkod sa tuo sa trono sa Amahan. Ginoong Hesus, ako kang dawaton, gidawat ko ikaw nga akong Dios ug manluluwas. Sulod ikaw sa akong kasing-kasing karon ug ikaw na Ginoo ang maghari sa akong kinabuhi. Ug Holy Spirit, my Lord, ako kang giimbitar nga mopuyo sa akong kasing-kasing ug ikaw na ang magatudlo kanako balang Espiritu Santo sa tibuok gayud ka matuoran ni ining Biblia. Holy Spirit, my Lord, in Jesus name. Amen. Igsoon ko imo kanang gibuhat karon, no? Nahimo kanen. No, dili relihiyon kun dili nabag-og na ang imong espiritu igsoon nabuhi na. O ganyan ka lang ani igsuon no ang pulong sa Dios. Once nga ikaw magbasa sa pulong sa Dios igsuon, gipakaon to nimo na dinhi mga pulong sa Dios igsuon mo ni atong kalanunon no sa espiritu mo ni mga vitamins mo ni siya ang mga labi ang pagkaon kung sa tawhanon pa igsuon mo mga litson kada basa kada verse nimo igsuon mo ning litson mo ning kuan kalanunon igsuon sa atong espiritu lami kayo ni igsuon mo ning makapatambok sa atong espiritu igsuon no nga matuod natong pagkatao igsuon ning isog kaayo dayon basko kayong lawas nimo ng espiritu. Hallelujah. Muna nga padayon gyud sa pagpangalagad sa tunggal nga Dios, ampo dayon ka kung asa ka dalon igsuon nga simbahan igsuon no. Di man mi igsuon nga mga abi kay wala man ingon ang Dios igsuon ingon naman din nga imong disciple no. Kung gusto ka nga magtuon pa gyud na apay Bible training igsuon no sa the Word of God Spirit and Life no. Imo lang nang i-research de Pastor Alfred Caslam o sa tanan nga mga pastor sa the Word of God Spirit and Life. Hallelujah. So, salamat kayo sa mga nagtanaw igsuon, sa nagwatching maayong hapon kang Dunya Aurora Gargar, maayong hapon sa imo din na. Dunya, hallelujah no. So glory to God. Salamat sa mga nagtanaw. Maayong hapon kang Dunya Sis Herma Mirasol, maayong hapon sa imo din na Dunya uban sa imong pamilya nga super ka madaugon, healthy no, imong bana Dunya. Super ka healthy. Igor ra man gyud pasalamat. Salamat lang. No? Salamat naman kita igsuon. So magpray ta. Padayon lang gid igsuon no. Padayon lang kita sa pagpangalagad hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Mayong hapon ma'am. Mayong hapon usab sa imo din ha Dunya. So pray ta igsuon. Father God, salamat Ginoo sa imo nga mensahe. Holy Spirit, my Lord, salamat kaayo Ginoo nga busog ka among espirituhanong bahid, among espirituhanon nga aspeto. No, salamat kaayo Ginoo sa super duper nga panalangin nga imong gihatag kanamo Father God. No, salamat Ginoo in response sa imong nga calling kanamo Ginoo. Salamat. Oo, only ra gid Ginoo daig ra gid media kanimo Father God. Mutuo ra gid ka media kanimo Ginoo nang hayahay kay among kinabuhi. No, salamat kayo Ginoo. Nga imo sa kaming gamiton Ginoo sa mga tawo nga nagkinahanglan Ginoo og kaluwasan. No, salamat kayo Father God sa imong mga pinili imong kaming dalon kanila Father God. No, salamat kayo Ginoo nga ang pulong Ginoo nga natisok sa ilang mga kasing-kasing dili ma-erase kay ikaw espiritu sa uwak nga espiritu gapuson ko ikaw demonyo gubak to labis in the mighty name of Jesus Christ ug ikaw espiritu sa mga balatian mga espiritu sa mga ubo sipon hilanat bisan pa man ikaw espiritu sa viruses COVID-19 espiritu sa kamatayon espiritu sa mga lumalamoy nga mga espiritu kapobrihon kawadon nga mga espiritu bangkap sing espiritu bisan pa man ang espiritu sa kaluyahon kapobrihon ka tapulan nga mga espiritu ako kapag agapuson in the mighty name of Jesus Christ go back to the abyss Satan ug ayon na pagbalik pag-usab. Nasalamat kayo Father God nga kami madaugon Ginoo kanunay Ginoo sa tanan